What's up guys? Maayong buntag na tong tanan diha. Sumpay ni atong namaligya mig burulo dito sa Kalamba guys. Dire mi natulog at guman diadto guys. Grabe gyud to guys. Good Yun ako tong morning malimtan tong mga guys. panghitabuan gyud guys. Dayon, ang Uber pa kay mi ani guys. Grabe burag buwa ka mong ulo ani guys. Nya, lutuan man daw kuno ta ni Marky kuno og diwata fried rice kuno guys. Siya kuno yung magluto. To sa ni siyang palitan kay request man siya nga siya kuno luto. Kay lami lagi daw kuno kay sa muluto daw kuno. Yuga na to ni siya guys. Ari sa taring tindahan diri. Nagani kay butan po ning tindahan diri guys. Sabutar po daw ni siya namo nga mga kang ami ani gamay. Oh, wa na man nagpalit si Marky Koy sa iya ang mga ingredients sa iyang diwata fried rice mga guys. Balik na mi sa amuang kampo mga guys. Sugod nagluto si Marky mga guys. Ngani do kuno pagluto daw na mga guys. Kita man mi og biplop sa Tupperware sa payag ni mama mga guys. Amura daw kuno ni giniton din itlog dayon beer dayon pakuman panakot dayon gutad-gutaron din ning panakot dayon. Wa na bisa na dayon sa panakot ug sa itlog gayon mga guys. Ni pakuman butang dayon na nimo nang imo ang rice nga bahaw, dala na mo gikan sa Kalamba, gipabalunan man may og bahaw ni Paul gabi mga guys, anang gabi kayron pang pamahaw lagi daw namo. Ato nang pangpukaw ni si PM ug si Lloyd mga guys, kay luoy kayo mga bata ay gyud nahubog dugay kani sila gabi ba burag nakuan og sa kabag nga dugo dugay wa makabangon dayon. Og mamahaw na mi ani guys. Salamat kay ning giluto ni Marky nga diwata fried rice daw kuno guys.